kabuntagon mga kapaglaom og malipayong adlawng igpapahulay. Atong hisgutan niini nga adlaw mao nga atong morning devotional nga naguluhan. Reseta alang sa pag-ayo sa tanang mga balatian. Ug ang atong teksto makita sa Mateo 11:28 nga nag-ingon: Umari kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan, ug papahulayon ko kamo. Ang gahom sa pagpanambal sa Dios nagalatay sa tibuok kinaiyahan. Kung ang kahoy putlon, kung ang tao masamad o mabalian ug bukog, ang kinaiyahan musugod dayon sa pag-ayo sa kadaot. Bisan sa wala pa kini kinahanglana, andam ng daan ang mga ahensya sa pagpangayo ug sa dihang masamad ang usa ka bahin, ang tanang kusog mapilo ngadto sa buhat sa pagpasiguli. Man usab sa espirituhanon nga kahimtang. Sa wala pa naghimo og panginahanglanon ang sala, ang Dios nagahatag ng daan og tambal. Ang tanang kalag nga miuyon sa tentasyon na samaran og napangos pinaagi sa kaaway. Apan kung diin adunay sala, atoa didto ang manduluwas. Sa dihang ang maayong balita nadawat diha sa iyang kaputli ug gahom. Kini mao ang tambal sa mga balatian nga nagagikan sa sala. Ang adlaw sa pagkamatarong musubang nga adunay kaluwasan sa iyang mga pako. Ang hugmang gisabwag ni Kristo diha sa tibuok pagkatao mo'y usa ka makadasig nga gahom. Ang matag mahinungdanon nga bahin, ang utok, ang kasing-kasing, ang mga kaugatan, kini nagatandog uban ang pag-ayo. Pinaagi niini ang labing taas nga mga kusog sa tao, mga pukaw ngadto sa pagbuhat. Ginapahigawas niini ang kalag gikan sa sala o kasubo, sa kalibog o kabalaka, nga midugmok sa mga kusog sa kinabuhi. Uban niini moabot ang kahilom o pagkakalma. Itanom niini diha sa kalag ang kalipay nga walay bisan unsang yutan-on ang makaguba. Ang kalipay diha sa balaan nga espiritu, makahatag og maayong panglawas. Kalipay nga makahatag og kinabuhi. Ang mga pulong sa atong manluluwas, umari kanako og papahulayon ko kamo. Maoy mga resita alang sa kaayuhan sa pisikal, mental o espiritual nga mga balatian. Bisan pa man kusog kung ang tao nagadala og pag-antos nga na sa ilang mga kaugalingon, pinaagi sa ilang kaugalingon sayop, apan siya naluoy kanila. Kaniya makakaplag sila og tabang, magahimo siya og dagko nga mga butang alang niadtong mosalig kaniya. Kung ang mga tao moabli sa mga tambuanan sa kalag, paingon sa langit, diha sa pagdayeg sa balaan nga mga gasa, ang usa ka baha sa hiyas sa pagpanambal mudagayday pasulod. Magampo kita mga kapaglaom. Ginoo, nagaduol kami kanimo tungod kay ikaw gamhanan. Maluluyon og magaayos sa among mga nagkalain-laing mga balatian. Diha kanimo maangkon namo ang kumpleto nga kapahulayan. Salamat sa imong pagpalangga kanamo bisan sa among pagkamakasasala. Amo ikaw gidadayeg sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.